Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving and celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving and celebrate His love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Mga igsoon, padayon kita nga magampo sa Ginoo alang sa pagkahunong nining atong giantos karon nga pandemic. Ato sang iapil kanunay ang pagampo alang sa atong mga benefactors, atong mga donors. O kinisarong atong nagpadayon na pag-negotiate aning atong expansion dinhi sa mga yuta nga aton mga tag-iya maluoy sa simbahan. Muhatag unta sa atong mga gihangyo. O aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, bantay ang imong banay sa way hunong nimong gugma, liguna kanunay sa imong panalipod, kami nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Sa pagsugod pagbuhat sa Dios sa kalibutan ug sa tanang butang sa kalangitan, ang kalibutan walay hitsura ug walay sulod. Ang kadagatan gitabunan sa kangitngit ug ang Espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Unya miingon ang Dios, mutungha ang kahayag ug mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag nga iyang nakita ug gilain niya kini gikan sa kangitngit, ginganlan niyag adlaw. Ang kahayag ug ang kangitngit ginganlan niyag gabii. Milabay ang kagabion ug miabot ang kabuntagon ug mao kadto ang unang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha ang usa ka ali nga mag-ulang sa katubigan aron mabahin kini sa duha ug nahimo kini. Pinaagi sa gibuhat niyang ali gikan sa gilain sa Dios ang tubig didto sa ibabaw gikan sa tubig nga dinhi sa ubos ug nahimo kini. Ginganlan niyag langit ang ali. Milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon ug mao kadto ang ikaduhang adlaw. Unya miingon ang Dios, matingob sa usa lamang kadapit ang tubig ubos sa langit aron motungha ang yutang mamala ug nahimo kini. Ginganlan sa Dios ug yuta ang mamala ug ang tubig nga natigom ginganlan niyag dagat.
Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat ug nalipay siya. Unya miingon siya. Muturok sa yuta ang nagkalain-laing mga tanom, kadtong may binhi ug kadtong mga kahoy nga mamunga ug nahimo kini. Busa miturok sa yuta ang tanang matang sa tanom. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat ug nalipay siya. Milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon ug kadto mao ang ikatulong adlaw. Unya miingon na usab ang Dios, mutungha ang mga iwag diha sa langit nga maoy magbulag sa adlaw gikan sa gabii ug magpaila sa pagsugod sa mga adlaw ug sa mga tuig ug sa mga hinungdanong mga panahon. Mudanaag kini sila sa kalangitan aron paglamdag sa kalibutan ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong iwag. Ang adlaw nga maoy maglamdag sa panahon sa adlaw ug ang bulan sa panahon sa gabii. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Gibutang sa Dios ang mga kahayag diha sa langit aron modan-ag sa kalibutan ug maglamdag sa adlaw ug sa gabii ug maglain sa kahayag gikan sa kangitngit. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat ug nalipay siya. Unya milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kampuntagon ug kadto mao ang ikaupat nga adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Maglipay unta ang Ginoo diha sa iyang mga buhat. Maglipay unta ang Ginoo diha sa iyang mga buhat. Daigang Ginoo kalagko, o Ginoo, akong Dios dako gayud ikaw. Gisuluban ikaw sa kalangdon ug himaya. Gibistihan diha sa kahayag, ingon og usa ka kapa. Maglipay Unta ang Ginoo diha sa iyang mga buhat. Imong gilig-on ang yuta diha sa iyang baruganan aron dili matarong sa kahangturan. Sa kalauran ingon og usa ka sapot, imo kini nga gitabunan. Labaw sa kabukiran, miabot ang mga tubig. Maglipay unta ang Ginoo diha sa iyang mga buhat. Imong gipabulog ang mga tubod ngadto sa katubigan. Ang hangin diha sa kabukiran, gawas kanila ang mga langgam nagpuyo sa kalangitan. Gikan
sa kasangahan, nagpalutaw sila sa ilang mga awit. Maglipay unta ang Ginoo diya sa iyang mga buhat. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa gugmang pagdaig. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, Ginoo. Mitabok sila sa lanaw og midunggo sa Genesaret og gihigot nila ang ilang sakayan. Sa pagkawas na nila, nailhan dayon si Jesus sa mga tao. Busa nanagan sila ngadto sa kasikbit nga mga balangay ug gidala ngadto kang Hesus ang mga masakiton nga naghigda sa ilang mga higdaanan. Bisan asa si Jesus moadto sa kabalangayan, sa kalungsuran, sa kaumahan, dadon sa mga tao ang ilang mga masakiton ngadto sa mga tiyanggihan. Nagpakiluoy sila nga ang ilang masakiton pahikapon bisan lamang sa sidsid sa iyang biste og nangaayo ang tanan nga nakahikap kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daig ikaw, O Kristo. Medyo nalipay-lipay na ron ang kalibutan kay na may vaccine ang COVID-19. Gani ubay-ubay na sa atong mga katawhan, labi na gyud mga dato nga nasod ang na kuana na vaccinated na. Lipay na taani. Niya assurance ba ni nga mawagtang na gining atong mga sakit dinhi? Posible po. Kamono mo, ditso dayon mo dili, murag yun mo doktor. Posible, lo eh. Posible gina siya. Nya, it took us 1 year gikan sa paggawa sa COVID-19. Mga 1 year yun na una pa ta nakasugod og vaccine. Ana, yawa gini siya siguro. Kay posible man nga mo adjust pod og nature ang virus, alay na sang usa ka tuig na sa natong study para mangita na pud tag vaccine. Kung tan-aw nato diri sa atong gospel og sa atong first reading, ang pagbuhat sa kalibutan sa Ginoo pulong ra iyang gibuhat, iyang gigamit. Pag ingon niya mutungha ang kahayag, abot dayong kahayag, wa dang tigdugay. Pag ingon niya mutungha ang dagat, ang yuta, naa dayon. Bituon, naa dayon. Nya motuo ka mo nga tinuod ning gisuwat sa Book of Genesis. Nga inigsultis Ginoo, mao nim hitabo dayon, motuo day mo. Tinuod ka ni. Og adto ka mo mangutanas mga scientist, ingon siya, giditso ra mo nagsulti, pero nagsugod na atong Big Bang Theory. Ana, nga na ay dako kayong kiyo sa tibuok sa tibuok universo, nya hinay-hinay dayong form ang nature og kalibutan. Mao nang nangahimo ning yuta, dagat, nya kanisang tao wa sa nimutungha dayon gasugod pod niya atong unggoy ana naganam-anam og ka
hawag tang ang mga balhibo naganam og castrate ang iyang vertebrate mo na nang nahimo na tarong tao. So ang tao ug ang unggoy parinti gina kadugo gina sila. Mo na kanang imong tupad nganli nag unggoy ka. Ana, nya masuko ra ba kuno tag nganlag unggoy? Mo ni sa niya mga scientist, and it took millions if not billions of years aron ma-develop ang kalibutan. Hay may inyong tuhuan ang Book of Genesis o ang scientist. Ambot lang, hay na posible sad. Pero og atong suportahan og pagtuo, faith ba? Faith. Mayroon kita kumbinsido kita nga ang Book of Genesis tinuod. Tanawa sa atong gospel karon, tinuod man ni, historical man ni, actual man ni. Mga masakiton, muhikap lang sa sid-sid sa sinina ni Hesus, maayo. Nya ang tanan yung nakahikap, matod pa sa atong ebanghelyo, di man sad siguro ni Bakakon ang nagsuwat ani, no? Nya actual man ning nahitabo. Tanan yung nakahikap, bisan lang sa sid-sid siyang sinina, ayo dayon. Instant healing. Hangtod karon daghan kayong mga milagro nga nahitabo. Nganong ako maning hisgutan? Tungod kay kining atong mga sakit, kining pagkaguba sa kalibutan karon, kining mga virus, ang kuwang nato ron ang atong pagduol og paghikap ni Hesus nga puno sa pagtuo og pagsalig. Nisalig naman tag maayo sa atong kaugalingon, mura tag katong babae bitaw na hinomdom atong gospel babae nga gitalinugan katong gahemorrhage for 12 years. Hinomdom ato nga sige siyag adtog doktor kuno nahurot na lang ang iyang kwarta ni samot na noon ang iyang kahimtang nya mo tong nisuot-suot siya sa mga tao niya nakaingon siya makahikap lang ko bisag sid-sid lang sa iyang sinina. Maayo gyud ko paghikap gid niya wa kay bawo si Hesus paghikap niya naayo dayon siya. Nga naman, kay kini si Hesus mao ang Dios nga nagpakatao. Matod pa sa Gospel of John, walay nabuhat nga dili pinaagi sa pulong. Walay nabuhat bisan unsa nga dili pinaagi sa pulong. Og kining maong pulong nagpakatao. Mao na isip tao si Hesus, makabuhat gihapon siya bisan unsa tungod kay Dios man siya. Nya kay kita mga gitawag naman sa tarong mga anak sa Dios, makabuhat ba sa tabisan unsa? Makamilagro sa ta? Nganong nilingo man mo? Makamilagro eh. Father Suarez, sila day kanay mga daghan kaayong mga healers nato nga Catholic healers ba? Kadaghan ana nila? Kadaghang nangaayo? Di ba? Kanide si San Vicente Ferrer, bang-an mos kadaghan aning milagrong gihimo, gikan sa buhi pa siya, hangtod gani nga patay na siya, makahimo pa magmilagro. Bishop Chupilo Kamomot God, tanawa, hangtod karon, sige lang gyapon tag-adto siyang lubnganan. Kaya nga naman, purti mang daghanang milagro na hitabo. Yung nilingo mamudya. Wa lagi pagtuo lagi, wa lagi tamuila nga kita anak tas Ginoo. Og mao nay kuwang ro nato. Mo na bisag pila pa kabuk vaccine sa atong himuon, maayo ra tag kadiyot, pero mobalik ra na. Kay ang kuwang gud nato ang atong pagtuo og pag-angkon nga anak tas Ginoo og pag-amping sa iyang mga binuhat. Ampingan na to ba? Siya may nagbuhat sa tanan. Matod pa gani diri sa atong unang pagbasa, kada niya tan-aw sa iyang gibuhat, ang kahayag, ang katong yuta, ang dagat, ang mga tanom, nalipay siya kay maayo ang iyang gibuhat. Nya unsa man tubag nato sa Salmo? Sige. Inomdom pa mo. Ako limot nga nito. Limot gay ko kamo na noon inomdom itay. Maglipay unta ang Ginoo diha sa iyang mga buhat. Maglipay unta. Kinirong atong gihimo nga abortion.
nalipay pang Ginoo sa iyang gibuhat nga bata sud sa tiyan nga atong giabort. Kinirong ato mga illegal logging, illegal mining, illegal fishing, kanirong atong pagsigig himog mga pollution sa tibuok kalibutan, nalipay pang Ginoo ani. Kining paggamit nato ani mga chemicals para sa atong mga pagkaon, kining pagsigig inom ana mga pills aron di manganak, kining pagtransplant nato sa atong mga genital organs ngadto sa tabuk-tabuk laki o babae, nalipay pa kang Ginoo sa iyang gibuhat. Kaming mga pari sige ming himo og mga salawayong buhat, apil sad mi anang sugal, inom, pamabay, panglaki. Nga karon nagantos ang simbahan tungod aning ni ang mga kaso sa daghang mga kaparian o mga kaobispuhan, apil na ganing mga kardinal, tungod aning mga kiha, daghan kay giantos ang simbahan, nalipay pa ka ang Ginoo niini. Muna lipayo natong Ginoo, ampingan nato iyang binuhat. Kining atong pagsigig inangkunay aning yuta, inangkunay aning tubig, siging pangural anang mga agianan nga wa na gitay hapit ka agian kay gi private property na nato, nalipay pa kang Ginoo sa iyang binuhat. Mapatay gyud kaning kalakiha pa din. Unsaon man bawo ginahinungdan maubit ang pag-aris Ginoo diri ni Kristo, iyang gipahinumduman ang mga tao nga inyo manggiguba ang hinimos Ginoo, agipatay nun siya. Nisugot ra sa Kristong gipatay ang mga apostoles, ni padayon sa sulti nang giguba ninyo ang Ginoo, ang binuhat sa Ginoo, agipamatay pod sila. Ani sugot ra pod. Kamo sugot mo patyon. Wa na di na mo sugot. Karon sikat kayo sa Facebook ug sa YouTube. Katong pari bitaw sa dito sa Mindanao. Say nga to pari ano limot man ko. Si Father. Basta tungod sa iyang pagpakamatay, sa iyang kausa sa pag saway sa kahiwian, sa iyang palibot, sa iyang katilingban, gipatay siya. Mao nay accusation karon, allegation diay. Daghan kay nangamatay nga nagsunod sa Ginoo. Ang ato lang unang duha ka ba nga santos, pulos kini sila nangamatay martyrdom tungod sa ilang pagpatunhay ang Ginoo mo'y naghimo. Di man gyud mo tuo ang mga lumad didto nga ang Ginoo mo'y naghimo, sila may nagbuot, di pabunyagan. Sige man gyud bunyag man gyud, agipatay sa lumad nga mga kuan. Sa tingan atong lumara dito sa Guam, lain man tong mga ngaan katubang na nagbahag ba nga lumad. Gipatay, giduslak sa bangkaw sa Pedro kalungsod. Kay di man sila motuo. Mao na usahay kita ang kakuwang natos pagtuos Ginoo. Mukuan kita, musuki kita. Ano na magsigig ingon rin ako. Padal sige juga wali ana mga kural dia. Nako, una asa kuno og nihaom basad na sa gustos Ginoo na atong sigig pangural. Og mao ni gipasultis Espiritu Santo nako, ako gining gisulti kay unsaon man gyud nga nag-express man na sa atong pagpangangkon. Unya ang gustos Ginoo di man ta mangangkon, unsa man atong gamiton ug atong bahin-bahin sa matag usa nga haron wala nay makulangan, wala say masubrahan. Mao nay nahitabo sa unang mga kaning followers ni Jesus na ana sa Acts of the Apostles. First 4 chapters, basahan ninyo sa Acts of the Apostles. Makita diha ang kadindot sa mga sumusunod sa Ginoo. Walay usa kanila nga nakulangan, wala say usa kanila nga nasubrahan. Dili nakakahibaw kinsay dato, kinsay pobre, silang tanan nagkahiusa sa kasing-kasing ug sa huna-huna ug nagtinabangay silang tanan. Diha na-attract ang mga tao nga libuan ka mga tao na nga converter ngadto sa maong pagtuo kay attractive kaayo ang followers of Jesus.
Ang una ba, katong unang mga followers, kay di ka kakitag kinsay dato, kinsay pobre, naghigugmaay ra gid sila. Mo nay model. Nya karon ato mo nang giguba, no? Mao nang nangaguba sad ta. Nya wa na sad malipay ang Ginoo ani, kay anhi naman ta mosalig sa atong gahom, di naman sa gahom sa nagbuhat nato. Kana bitang sakyanan, kanang sakyanan bang atong gipalit ba? Kanang Toyota, Innova. Ang advice gid didto sa kuan, kaning murag ilang advice pagkuha Father, og do na gani mga repair, kaning maintenance, dinhi lang gid dad sa kuan ha, kay kuan ra ba ni pila toy coverage ana niya 5 years man siguro nang iyang nang murag warranty o ana. Pero inyo gani ning ipaayo og lain, ma-forfeit ang warranty. Og mahibaw-an ba nga didto gipaayos lain, ma-forfeit nya. Mao sa nang Ginoo, ayaw gini ipahikap sa yawa ha, ayaw ipahikap ni siyawa kay ako ra ba ginang kontra. Nya gamiton gay nato ang atong lawas nga hinimos Ginoo ngadto sa pagbuhat og sala, ma-forfeit ang iyang grasya. Ika-forfeit sa iyang grasya, moso dayon ang kasakit og ang mga sakit. Dili na ta maalihan kay ma-forfeit naman ang warranty, ang protection. Kakuha mo? Na. So huno nga ang sala aron ibalik sa Ginoo ang warranty. Kaya ang Ginoo dili man sa ni parehas tao nga ini ka forfeit, wa na. Ang Ginoo moingon ra gyud, kun mo balik ka nako, endless ang akong warranty. Kun mo kuan ka nako, mo hinulsol ka og mo balik ka og sunod nako, ako ra sang ibalik ang akong gugma diha nimo. Mao na ang image sa prodigal son. Nibalik sa amahan, nibalik siya ngadto sa amahan, girestore ra pod sa amahan ang pagkaanak niya. Kita sang mga makasasala karon og ato sang basulan nya mo balik ta ngadto sa Ginoo, i-restore ra pod sa Ginoo ang atong health, ang atong kalipay, ang atong kahiusa ug ang atong kalambuan nga katilingbanon. Mao nay nakanindot kay ang Ginoo i-restore man niya. Pero every time nga mosimo tag sala, guba gid ta. Magguba gyud kay ang sala muguba man na. Ang grasya mao gyud mo ayo nato. Muna karon pasalamat ang natay vaccine, na natay vaccine o kano sa ataan ni kaning kompleto og hatag. Pasalamat ana. Pero labaw sa tanan ang ato gyud tang effort i-center nato diha sa pagbalik ngadto sa Ginoo, pagbiya og mga sala. Kamuron diha namoy sala. Nusaman mo mobiya. Ngay kano, pangutan ako na imong tupad ron diha, na nusaman ka mo undang ana imong sa. Na kano. Ingon sa naron siya nga ikay una dag undang. Bahala na mo diha kisay mauna basta mangundang ita aning salaan ni. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, ang Dios kahayag. Kaniya nagikan ang tanang kahayag. Busa, mudangop kita kaniya sayod sa iyang pagkamanggihatagon, muingon kita, amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang namunuan diha sa simbahan, makaila sa timos nga pagtuo kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang nangulo sa atong nasod, magmatinud-anon sa ilang pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, makabatuna og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer,
magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay na ilabi na ang mga gipamisahan karon, mahinluan na sa ilang mga sala, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Ginoo among Dios, dungga ang mga pag-ampo na among gituboy kanimo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa among kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, naghimo ikaw niining pan ug bino nga hinabang sa among kahuyang. Itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Ug busa, ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niining ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kadinyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, atong gamiton ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagod dinhi sa yuta mayngon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinunuan-uwasa kami
kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Ato rong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Let's be with you. Let's be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, panipamulong lamang, mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light of the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita. O Dios, nagbuot ikaw nga managambit kami sa usa ka pan ug usa ka kalis. Itugot ka namo nga hiniusa diha ni Kristo nga magmalipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan.
Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiyan ining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang healing power of God. Ang ato lang buhaton mupadayon lang gid ta sa pagtuo kaniya ug pag-amping sa iyang mga binuhat nga malipay gid siya sa iyang mga binuhat. So padayon po tagampo nining atong ongoing karon nga mga negotiations aning atong mga yuta dinhi aron ma-set na nato nya makasugod na taog hatag sa atong mga kuan dinhi mga donations no o patakahimog mga slots tagpilay atong ibaligya da may na makapamalit na sa tagsugod pero magampo lang tanong maayo lang ang among pagsabot-sabot. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.